Mabaliktad iti lubong itatan bakit. Syakaw iti masuraw. Naumuma akong katikas ng ugali mong kahit ay naapaw. Bakit? Bakit? Ay, luta ka lang magayam. Nagtungtong taman. Ay naapaw bakit? Itatangatawin bakit? Na-realize ko na eh. Itatangatawin bakit? Sikatin na sursuraw. Ay naapaw bakit? Ag 2025 bain. Ay haan mo nga mabalinin bakit? Mabaliktad iti lubong itatan bakit? Syakaw iti masuraw. Syak iti masurutin bakit? Iti daytoy nga pagtangan. Syak ti lalaki bakit? Syak iti aray ditoy nga pamilya bakit? Tudim kaya iti patakarak bakit? Iti daytoy nga balay. Agtalaw kan. Apay ko nang pigilan ka. Ay naapo bakit? Haan nga mabalinay data panangan under mo kanya kaon. Hang ko nga itulok nga under rin akon bakit? Ay naapaw. Apay ti ko nam naumuma akong katikas ng ugali mong kahit. Ay naapaw. Ay. Madi alam makapagtipil. Ay na. Ay naapaw. Haan ko nga itulukay nga under na kaon. Ang paiti ko na under nakpaitataay na apo makaumakan. Kas talat nga kinanayon nun eh. Talat nga kinanayon yung dararamidom ka. Apo. Ay na. Makapauma tikas nga ugali mo. Paiti ko na mapigilan nakpaitata. Mapanak makinaw. Kadagiti mabarkata. Aginom kami nga nakay kaya may. Paiti ko na mapigilan nakpay. Paiti ko na ay na, apo. Madi lang makapagtipil. Ay na, apaw. Paiti ko na ma-under nakpay. Haanain. Ay na, haan ko nga itulukay nga under na kaon. Yung baglapit kita sa kalapot ni taon. Ay, yung dating nga biyagay. Yung tatikukuan naman at ang anak na kaya. Under na kaon. Kapaiti ko na ma-under nakpaitataay na apo makaumakan. Talat na kinanayon nun eh. Talat na kinanayon yung dalapat patulan eh. Apanak makinom itata. Rumwarak. Mapanak kada pare. Nagaway. Anak nga pigpigilan. Kahanak mo lang nga mapigilan. Tatal talaga. Syakaw. Iti masurot. Itatan. Nyaman kay bagabagam itan. Nga hanggang an-anderenan. Nga pang kaginom-inumanan. Ha? Nyaman kay bagabagam itan. At magpraktisak lang. Tagaw-disyon at ganoon eh. Praktisak lang. Magpractice lang magdadawag. Ayaw!